Nagsaon. Ayaw na siya laumi o pasagi na lang. Ayaw na siya handuma, pasagi na lang. Paabutan na lang ang girl para kanimo. Ayaw na siya isipa o pasagi na lang. Pre, klaro ang istorya pre nga ang asawa ni Klaro. Ha? Klaro. Nandiyan, tinudi mo kasawa nimo. Klaro na. Butan oy. Butan paminaw nimo. Ikaw kung tarong pag nga barkada, before na ka nang asawa na, at least sa kabalo mi kailan kasi iha, di kay Butan mataga ka ng asawa. Hindi mataga. Paminaw nimo butan nimo asawa, nagtukag butan nimo asawa. Oh, asa man nimo nakita be ang asawa nga way Klaro be? Wala ka na sayod si mong asawa. Wa kabalo. Wa ginay bautasan nimo asawa, wa nay buot. Di na Ano kayo butan pre. mga anak pre? Sus. Ay na diya, mas bilian mo gini mong asawa. Ay na dira, wala klaro mong asawa. Kita kami ko matapil magsaba ka. Sa ako pang buwan. Ano mo kaya sa imo kung amigo ta dapat kanin pag panguyab nimo pag pangasawaan na. Kung amigo ta dapat nagsaba ka sa mo mo na imong klase nga bayi mong ga kuan imong ga yung ibay sa imong barkada buyag puri Sa aga ba. man yung pre. Ay basta wala klaro mong asawa pre. Pagitag lain nito. Kinakuban ni kabe nga. Suwagin sa tatanaw og lalaki gid. Oh paminaw nimo. Ilay ka experience sa imong asawa. Hangtong nauban ni song adlaw be. Butan to. Unsa? Klaro nga unsa naka-experience? Kaisa man to. Ay kaisa, klaro nga. Klaro nga. Ha? Kaisa lagi to. Handuma, pasagi na lang. Paabutan na lang. Ang girl para kanimo. Ayaw na siya isipa o pasagi na lang.